Hi guys, what's up? So mao na agianan padong sa amuang planeta guys. Agi mang lasang usa umabot sa amuang Pinoy-anan. So ni uli meron og uslob guys kay bisita mi sa mga magpapa pero wala sila kay balo nga mouli mi. So amos lang isurpresa karon kung unsay reaction nila nga mukalit ra mig-abot sa balay nga wa sila kabalo nga mouli dai mi. So atong sulayan ron atong i-surprise atong okay. Atong i-surprise atong mga magpapa ron kung say reaction nila ron abot dito. Kalay protect. Nagbuki kay musabjad buk. Naugan kay di mada. Oh, dianan bertelisura. Gamay ra ba kay kung angkas? Lakaw guys kay di mada. Fertilisura gianan. Mo ni problema sa mga guys kay kung mag-ulan, di gyud masud ang motor sa mga motor ni ibilin sa ubos. May lang kung inani nga tempo, nindot na tempo kay makasuod ra man to. Tempo ba kang kuan kayo kanang nindot ang tempo inoon karon kay padung naman ron summer init karon na dili kanlog. So atong tan-aw na reaction sa tong ginikanan ra nigabot kung unsa reaction nila nga makalit ra kadtong dito nga wala kay nagpabalo nga mauli ni. Di kaangat bok, di ka kaangat. Dia kadaog siyang lawas. Sakay kay murag naman kakadaog. Lakaw. Sura. Mo ni kuan sakay motor sagol exercise. Ni sakay. Hapit na mabot. Go. Sakakul. Sakagyo. Luya sa motor bunuga. Kanibok. Ano ka tubok eh? Puya. Saka naog. Hapit naman. Ari naman lisod ka ni ba sa kaon? Huh? Grabe glasang. Huwag ito kay boss lang mamags papa ron. Tingala ito na yung motor ni Sod. Yes, sakay na po. Ari okay naman dia, maagi naman dia. Okay. So dire dipita guys kay mao na yung gibalayan nila ni ilang balay sa unan ni Kuan, Marvin Basay og ni Anilito Basay. Shout out sa mga gaagaw mga Basay family. Shout out. So padayon. Padayon tag agi ning kabatuan. Ay kanang dahon para tabako bitaw na magdata sigad bato lukuton. Mabuti niyo mama.
mo na to. Okay ra mo na. Anya asa mo sakay balik? Sakay ato balik dito kay. Naku sa tuubos. Mana? Gede? Habay ra? Ha? Pwede. Pa! Mama. Mama Maria. Nyuto ma? Wala pa mo dito ray? Daon sa ba? Ah. Ay, ko mo lakaw. Wala ra. May kayo maulan no? Kalaborita. May kayo maulan. Walang puro ulan. Laos mari pa. Ha? Taas pa. Ah. Balik niya dayon nari ha? So maanan diri atong kuan guys. Mao na itong planeta. So ay mo ka tingala sa itong planeta kay nani gini siya. Kay pobre ra man ta. So mao na itong planeta, simple ra kaayo. Ha? Ha? Tambok. Nadugay mi ay kay ligo pag dagat. Hapit mi dito ligo dagat kay magkikiligo pag dagat tambok. Nataas. Hello guys, what's up? So naabot na mi diri sa among planeta. So unsa karong orasa? Mao ni imong balay oh. Grabe ninduta sa tempo ron ay. Wow. Wala di off. Da isda buk mi. Manglagot ta mi kuspinya pekron nya kay wala man madayon di off nilandande, wa may madayon mo to nanguli na lang mi dire. Manglaag ta mi kuspinya pekron ba dalagit. Kuyog sa dande, bibe. Nga wa madayon kay duty man sila kulang magtao. Kami nagpa-diop na lang may para uli na lang miglahos dire. Hi guys, what's up? Asa man? Asa na?